naariglo na sa kantidad nga 150,000 isip bugti sa nakalas nga kinabuhi ni Renante Cejas. Pasabot, wala na'y kaso nga ipasaka ang iyang pamilya batok ni Agapito Nillas, ang driver sa ambulansya sa munisipyo sa Magsaysay, Davao del Sur. Nakagawas na gikan sa kustodiya sa Talomo Police ang driver nga si Agapito Nillas kagahapon sa hapon. Sumala sa among tinubdan nga usa ka opisyal sa Magsaysay, Davao del Sur, dili na mo pasaka og kaso ang pamilya basta mo bayad og 250,000. Apan mihangyo nga 150,000 na lang tungod kay maura kini ang makaya. Dili pa lang dugay, among gipangutan na si Talomo Police Precinct Chief Major Rose Aguilar kung napasaka ba ang kaso o naariglo. Na-settle sila amicably. Wala na nag-complain ang complainant. Kaya sila may nag-adto na sa lawyer. Sila na yung nag-arrange ito. Wala masayod ang Talomo Police pila ang nabayad kay dili sila manghilabot sa kasabutan tali sa pamilya ug sa abogado. Kahinumduman nga niadtong Domingo sa gabi nabanggaan sa ambulansya nga gimanehon ni Nillas si Renante Cejas ug miresulta kini sa ayang hinanaling kamatayon. Si Cejas, 48 anyos, machine operator sa usa ka biscuit company dinhi sa Dakbayan sa Davao, nabanggaan ug namatay sa naghaguros nga ambulansya bisan pa man kini mihunong na sa kalsada. Walay pasahero ang ambulansya nga gimanehon ni Nillas apan nagwangwang kini. Among nakaistorya ang manghod ni Renante Cejas ug mao kini ang iyang pahayag. Kay para ma-plaster po ito akong igsuon akong magulang. Nga karon ang na-decide yun na pudang akong bayaw. Oh, sakit yun kay magulang. Paman nagsakit po, ano ba, kalit lang ka nabanggaan sa sayang mga abusado po ng driver, ano ba. Bisan pa man naariglo na, isip nagbangutan nga igsuon, dunay tambag ang igsuon sa biktima alang sa mga driver sa ambulansya. Pag wala mo yung pasahero po, ayaw po mumura po ng perminti lang na yung pasahero magdagan. Kaya naman yung mga tao nga, ay, wala man kay ambulansya, wala man lang nagwangwang, so diretso ka lang. Pero magwangwang, padaplin man yun siguro po ka. So, hinahinay lang ta, tungo nga may pasahero, gani. Ana na karon ang haya ni Renante Cejas sa Davao del Sur. Tungod sa nahitabo, nang hinaut ang tanan nga unta, mamahimong leksyon sa mga driver sa ambulansya ug dili na sila basta-basta mo gamit og wangwang o mga emergency nga gamit kung wala sila dala nga pasahero. Ug unta, ang tanan musunod sa balaod trapiko, labi na ang paglabang sa pedestrian lane aron malikayan ang disgrasya. Edit Kaduay News and Philippines. Stay safe!